ang mga makasasala angayan usab sa pakigugma sa Dios. Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon. Kini si Father Emmy madasigo na usab nga modapit kaninyo sa pagpamalandong o pagpamati sa Ebanghelyo ni San Mateo karong adlaw, adlawng Martes. Mahimamat nato si Jesus sa Ebanghelyo nga niingon, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo alang kanila. Kining mga pulong nga gibungat ni Jesus sa iyang baba, dili lang nato nadungog, kundili ato usab kining nakita mismo sa iyang kinabuhi. Siya wala magpili kinsa ang iyahang dapiton aron makigsalo kaniya sa kananan. Gidapit niya lakip kadtong mga kobrador sa buhis ug kadtong mga tawo nga ang katilingban nagconsider sa ilaha nga mga makasasala. Nining maong lakang nga gihimo ni Jesus, daghan kayo mga tawo nga nagbagulbol. Labi na ang mga Pariseo. Nakita nila nga kining tawhana nakigsalo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang lakang ni Jesus, gibuhat niya aron pagpadayag nga ang mga makasasala angayan usab sa pakigugma sa Dios. Ug ang Dios naghagit usab sa iyang mga anak, kitang tanan, nga mohigugma usab kanila. Kay kita, sa pagkatinudanay, mga makasasala man sad. Mga anak sa Dios, giisip kita nga mga anak sa Dios, apan kita, sa tinudanay, mga makasasala. Ang hagit ni Kristo, nga gipakita sa iya mismong mga buhat, maghagit usab unta kanato, ug maghatag unta kanato pusog sa pagbuhat sa ingon. Matag-ampo nato sa amahan namo, wala lang nato gitamod ang Dios nga atong amahan. Ato usab nga gipadayag nga ang atong mga kaigsuonan atong mga igsuon. Lakip natong mga tawo nga nakasala kanato. Nga giisip nato nga mga kaaway. Kay mga igsuon sa ato manggong pagpuyo sa tinud-anay nga Kristohanon nga kinabuhi, ang kaaway o ang higala walay kalainan. Silang tanan atong makita pinaagi sa grasya sa Dios nga mga anak sa Dios ug atong mga igsuon. Kini mabuhat nato kun mosalig kita sa grasya sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo moay mo usab sa atong kasing-kasing nga tig-a ug maoy mo palambo sa gugma nga niya sa atong kasing-kasing nga iapil ang paghigugma ngadto sa mga kaaway. Hinaot pa unta.